Walo ka sospek ang arestado kinsa na aktuhang nagdiskarga og kapin 20 million pesos nga kantidad sa giingong smuggled nga sigarilyo sa usa ka baybayon sa Manticao, Misamis Oriental. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Naabtan pa sa mga personahe sa Manticao Municipal Police Station kining grupo sa mga lalaki samtang nagdiskarga pa sa mga kinarton nga gituuhang smuggled nga sigarilyo gikan sa usa ka bangka sa baybayon sa Punta Silom, Manticao, Misamis Oriental pasado alas 3 sa kadlawon niadtong Sabado. Nakadawat matud pa og report ang maong police station nga adunay mga kontrabando nga ipalusot butang nga naglusad gilayon sila og operasyon. Bag-o na ang ilang modus karon, dili na nila ginadala through trucks or muagi sa atong mga national highway. Kay this year lang from January to June, aduna na kitay na confiscate nga 104 million worth of smuggled 111 million worth of smuggled cigarette. Anaa sa 500 ka mga karton sa gituuhang smuggled nga sigarilyo nga adunay kantidad nga 20 million pesos ang nakumpiska sa kapulisan. Sikop sab ang 8 ka mga personalidad og gikustudiya sa PNP ang bangka o ang usa ka truck nga mao'y gigamit sa mga suspek. 5 sa mga dinakpan, pulos residente sa Zamboanga Peninsula. 2 niini taga Manticao ug ang usa taga Iligan City. Patong-patong nga kaso ang ilang posibleng atubangon. Gisubayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha ang kabahin sa 8 ka mga dinakpan. Allegedly ang gikaingon sa maong arrested individual is from Basilan. Tulo ka kaso ato ang gi-file for violation sa RA 10863 o kaning Customs Modernization and Tariff Act, RA 10643 Graphic Health Warning Law o RA 12022 Anti-Agricultural Economic Sabotage. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.